Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si John, taga Magay, Compostela, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong ginikanan nga giangkon sa lain. Aron inyo hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Ay, may kay nauli na kadong. Dinibeto gani tiya nimo. Mao ba? Ngano mo kuno day? Nangita man to nimo kay may importante kuno siyang isulti. Bahin sa unsa man? Dong, naa man day kuno moyuta sa badyan. Mao ba? Kang kinsa mo kuno ng yuta gikan? Sa imo kuno ginikanan. Wala gyud ko mahibaw ana. Aw, may pas marites nga imong maguwang nahibaw pa. Mao ba? Lihok ka gyud na, dong. Basig maalkansi niya ka ana. Nibaw biya kas batasan anang maguwang nimo. Wala na ti ka pahibawa dong kay ako ra may mulihok ani. Ngano ikaw ra man lang? Ako di ay. Wadi ko'y katungod na yuta ah. Dong, ako'y kamagwangan na itong nagsuon ha. Maong ako maoy magbuot ini. Di ko mosugot ana nang oy. Tanaw na to sa titulo kung si kinsa mao'y gibinlan ni Papa ana. Pangani marites maoy niya. Unsa? Nganong siya ra man ma? Ay, katong panahon na, nagtuo man mig si Marites ra ang among anak. Kay usa ra man kabuok ang among planong papa nimo. O wa na siguro na mausab ni papa ninyo ang titulo, bisan og naa namong mga manghod niya. Unya, wala na di mi katungod ana yuta ah. Ma? Ay, Ha? Unya unsaon ta man na dong? Ako man maoy gibinlan ni Papa ana. Ako ra maoy naay katungod aning yutaa. Recorded by X Thunder Gaming. Sa tinuod lang, sa muka na sa kubahin ini mga yuta-yuta. Pero ano gun kay dako man day kuno ning yuta ah. Unfair masad kun akong igsuon ra mao ay makaangkon nga lima man mi kabuok ka managsuon. Pero ang uban akong igsuon, maayo na mga pagkabutang sa laing nasod. Kami na lang duha ni Ate Marites ang niya sa Pilipinas. Maong wa na ko isurrender ang akong katungod. Ug unya, Unsa man day gusto nimong mahitabo dong? Di man ka makasabot. Ako ra lagi ng pangan ang naa diha sa titulo. Nganong mamugos man gyud ka? Ay nalanggod mo paglalis. Sabuti na ninyong tarong. Yun ani na lang nang ay. May pagkining adtuon nato ang yuta. Danaw nato asa na dapita ug unsa na kalayo. Pa, mao ko nun ninyo taa. Pero, time pa. Nganong naa may bay? Ay, unsay ato? Ah, boss. Mangutana na ta mi kinsa nagpuyo dinhi. Ah, kami. Nga naman. Amo man ning yuta kuno din henoy. Ah, ha? Ay, kadugay na namong nagpuyo din eh. Oo. Kay dugay naman sang namatay ang among papa. Ang tag-iya ini yuta ah. Kami man mao'y tag-iya aning yuta ah. Mahimo bang mutan-aw mi kung naamoy titulo, boss? Ah, sige, paabuta ko. Uy, Ako nang panganang naa diha. Dugay na ning napalit namo. Gibaligya naman ni sa una. Unsa? Pero boss, kami doon naman sa may titulo sa yuta nga nakapangan sa kong igsuon. Mo'y gibinlan sa among amahan. Ayaw na lamig hasulan ninyo. Kay dugay na kayo mi nagpuyo din eh. Dili gyud din namo i-give up ning among yuta. Dili man sa pagunsa ha. Pero wa ba ya sad ta kahibaw kung fake o legit ba tong titulo nila, di ba? Mausad nang. Unsa kaya ato nala ipa-check kon kinsay legit nga titulo, ang ilaha ba o ang atua? Para ihatag na lang nila nato ang yuta. Dili ka mo maalkansi nga photocopy ra maning niya nato. Pagkuha sa mog orihinal nga kopya ani day. Ha? Dili di ay ni original copy, ma. Maproblema gid ta ini. Murag nagkahanap na gid hinuon ang chance nga makuha namo ang yuta. Pero dili na ko biyaan ang ako maguwang. Kay nahibaw ko nga kung mahusay na ning bahin sa miangkon ining yuta, kami nasab sa ako igsuon maoy maghusay. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Tinuod ba di ay nga kung si kinsa maoy kinamagwangan, maoy numero uno nga naikatungod sa kabilin sa ginikanan? Ikaduhang pangutana, dili na mag-apil-apil ang among inahan bahin sa yuta kay tiguang na. Ug ang naa sa titulo sa yuta, pangan sa among kinamagwangan. Wa na ba gid may mahimo kung gusto gid niya ang kunon ang tibuok yuta? O basin og naipaagi nga makakuha mi sa among bahin? Ikatulo pangutana. Pag-check na mo asan dapita ang maong yuta, tuay din nagpuyo didto. Ug mao'y miangkon nga ila pod kuno ang maong yuta. Ug doon na sila gipakita nga titulo. Unsay pinakadali nga proseso sa pag-check kung unsay legit nga titulo? Ikaw pat og katapusan. Photocopy ra sa titulo ang niya namo. Kay mao ra may nahipo sa among inahan. Unsa may paagi para makakuha mi og original copy? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, John. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, emotional nga mga pangutanag, mga problema ayaw na yun ninyo dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw and atong quote for the day niingon? Find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. Karon ba, daghan kayong fake. Fake news, fake post, scam, scammer, scammer, kanang ilang mga ingon nga make believe sa Facebook, kibaw mo nga no. Nagsige naman tag-apas ug pahibaw kanang sa lifestyle sa uban ba, ngano na suya, envy, discontentment, no? Failure to accept, no, kung unsa ang ato ang kahimtang unya wa nato na maximize ug unsa ug kinsa ta. Nagtuo mo nga mas maayo sila kinabuhi kay mas malipayon sila over ninyo, dili na garantiya, no? Ayaw mo pagpangandoy sa kinabuhi sa uban, ayaw po mo pagpretend of life that is not true, nor pretend to be somebody you are not. Kay di man na ikaw, di man na imong authentic self, no? And imong gi-deprive imong kaugalingon to be genuinely happy. Suwayi lang, no? To be yourself, to accept who you are, and surround yourself with people who love you for what you are, and surround yourself with people, no, nga mudawat nimo or same nimo og kahimtang para di sa ka matagbaw og apas. That way, you can live your life to the fullest, no? Keep thinking positive lang yun, mga suking tigpaminaw. Letter sender nato taga Magay, Compostela, Cebu. Murang karon pa ko nakasugakod og letter sender nato dihang dapita mo na a big shout out ninyong tanan, no, dinha sa Compostela, Cebu. Ako sang greetings, no, sa ato ang 5th District nga representative, si Deputy Speaker Duke Frasco, kay sakop man niya dihang dapita, no? Kinsa pa maning mga naa dinha. But anyway, ako asan pasalamatan, no, ang mga nag-like ug nag-follow sa Attorney Elaine Tantengco Bathan ug Elaine Tantengco Bathan on Facebook na to. Palihog tag-like ug follow sa mga wala pa para makakita pug ko ninyo. Pag-post lang mo mga greeting dito ako niya nang hatagag higayon nga basahon ang inyong mga gina-post sa comment section. Salamat sad sa mga nag-like ug nag-follow sa DYHPRM in Cebu nga Facebook account. Of course, more than 1 million followers ta ani nga account. Ngano man, sinaligan man. Ngano man, tinuod man ang balita. Ngano pagyud, lingaw, nindot, no, na ay makatunan sa mga drama nga mapaminaw nato sama sa ato ang programa nga kini ang akong suliran. Now si June ning suwat ni siya kay naa ni sila yuta, no, murag ang iyang parents or iyang pamilya nga murag naangkon og lain, di man tani siya ganahan anang mga yuta-yuta, pero mura man gud og ang namintaha ani iya ra pong kapamilya, murag ang iyang ubang igsuon, kay murag naa naman gud kuno sa laing nasod ang ubang pud ning igsuon, basin dili pod interesado, no? So unang pangutana, tinuod ba di ay na nga kung si kinsa maoy kinamagwangan, maoy numero uno nga naay katungod sa kabilin sa ginikanan, mo ginay dakong bakak, mo ginay dakong sayop? Di gyud intaw na tinuod. Usahay ang ilang ingon ang kamanghuran pod, usahay ang kamagwangan, usahay ang ilang ingon kung kinsay nigam sa ginikanan mo'y naay dakong bahin. Uy, tanang anak equal share, tanang anak eredero. Bahala sala ba dai pod na sa manghod nga manghod siya. Unya nganong makabintaha man ang maguwang kay abi siya'y nauna, kaysa may gusto mag ilog ba dai ning shows pagpanganak, di man, no? So as long as ang ato ara gyud anak mo, then you are an heir and you have equal right as your other co-heirs, as all the other children, regardless of your rank sa pagpanganak. Ikaduhang pangutana, dili na mag-apil-apil ang among inahan bahin sa yuta kay tiguwang na. Ug ang naa sa titulo sa yuta pangan sa among kinamagwangan. Wala na ba gyud ay may mahimo kung gusto gyud niyang angkunon ang tibuok yuta or basin og naay paagi nga makakuha mi sa among bahin? Now, magdepende gyud ni kung giunsa niya pagkaangkon ang yuta, no, kay usahay ilaha manggod ng gimaniobra, pero you'll have to show and prove nga. You'll have to show and prove giunsa pagbalhin ngadto sa iyaha nga buhi pa man ang imong ginikanan. No, I think buhi pa imuhang mama. No, sa ako ang pagsabot sa imuhang suwat, buhi pa man ang imuhang mama. So apil pa man gani ang imuhang mama, no, sa pagbahin-bahin sa yuta nga bilin sa imong papa, no, ug naa man gani or tag-iya pa siya, apil pa siya, or wa pa man gani nabahin-bahin, di pa pud na basta-basta makuha unta niya. So giunsa man niya pagpabalhin? Kay kung naay mga gi-falsify, gimaniobra, no, then pwede gyud na nato ma-nullify adto tag korte, kuha tag abogado para mabalik ngadto sa original nga tag-iya, pwede ang imuhang ginikanan, and then mag extrajudicial settlement of estate mo as heirs para mahimong patas ug equal ang binahinay. Ikatulong pangutana, pag-check namo asang dapitang among yuta, tuay dugay nang nagpuyo didto ug maoy ni angkon nga ila pug kuno tong maong yuta na napoy ni enter. Ug duna sila gipakita nga ni titulo, unsa man ni? Unsay pinakadali nga proseso sa pag-check kung unsay legit nga titulo? Register of Deeds. Ang katong iyang gipakita nga titulo, kung rehistrado na, naa gyud nay kopya, ang original nga copy ana naa sa Register of Deeds. Kay ngano, kanang atong gikuptan ang gitawag ana owner's duplicate copy. Ang kopya gyud mismo ana naa gyud na sa Register of Deeds. If naa na didto, inig pakuha nimo og certified true copy didto sa Register of Deeds, mo certified kay sila naa gani parehas ilahang gipakita. For all intents and purposes, Sir John, sila gyud tag-iyaan ng yutaa, no? Ug ato na po nang susihon giunsa na po nila pagpanag-iya ng yutaa ug unsang kalakiha, nganong nahimo man silang tag-iya ug giunsa nila pagpatitulo ng yutaa. Okay? So, i-check na nato. Ikaupat, photocopy ra sa titulo ang niya namo kay maoray na hipo sa among inahan. Unsay paagi para makakuha mi og original copy? Okay. Kanang makapatitulo na ganita, naa na gyud nay kopya, dapat kita ang tag-iya. Mao na akong giingon kaganina katong owner's duplicate copy. Ang usaa na ang original copy naa gyud na sa Register of Deeds. Nungka gyud na nga way kopya ang katong tag-iya. Now kung nawala na siya, no, ang kopya di na ninyo matrace, magpa-affidavit of loss mo, unya i-annotate na nato sa titulo, unya mag-file gyud ta og reconstitution of lost title para maisyuhan tag bag-ong titulo. No, ang unang importante ninyong buhaton, magkuha kag certified true copy sa titulo ngadto sa Register of Deeds. Pagpamatuod nga kamo pa gyud ang tag-iya ng yutaa or pwede man di man na need, no, kung patong akong giingon nimo nga mo file ta og pananglitan gimaniobra gyud to sa imong igsuon ang titulo mo, nang napunta niya, nahimo nang siya mo'y naangangan sa titulo, iyahangan ang naas titulo, unya gimaniobra, gi-forge, gi-falsify, giilad baro ng imuhang mama, imuhang ginikanan sa pagpirma og dokumento maski di mao, then pwede gyud to nato mapa nullify ang title ug ibalik didto sa katong original nga owner, which is your parents, para bahin-bahin and equal sharing namong tanan nga manag-igsuon. Ang importante matrace na kung asa gyud ang titulo. Kay usahay ra ba, no, apil tos pagpangilad, no, kung giunsa or pag-apil sa pagpamaniobra, kay di man pud na mailisan ang titulo nga naa sa imuhang maguwang kung naa man gani nay title nya nga na niya kung wa niya gisurrender ang katong owner's duplicate copy sa title. Okay? So, ana man gyud na ang proseso para lang gyud ninyo masabtan, ha? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.